200. Ano ba? Kung ang 590 nimo kay katong ay, pag cellphone ka. Dapat na dito na. Dapat kan dito. Aga. Basta diha na imong anga ba? Unsa mo kana bi or kanang 399. Manok puro. Ito, nga ako daan na. Dito mo alam siya. Ay, record. Ang paludan sa tika. Dili na dyan. Ano na, 3996 ka buok manok. Or kanang spaghetti lang 200 niya. Kung ano na ito sinay sa duha ka katong chicken. 370 gihapon. Aman. Ito. Ay, ko anong kainday eh. Ito usak ko. Anong 1 piece chicken. 115 man ka. Ito man dito doon sa pizza. Na makita ko eh. Ano na ito rin nila. Okay. Sabugay sa org. Mataas mo. Sila? Pwede na siya sa ano. Pwede na sa Stop na lang dito gadi yun. Sana na ba? Hindi. Tapos yung sakura lagi. Ito pala tayo rin. Shopee. Nara. Ito ano ba? Ano siya na? Dugay mo dyan. Uy! Wala ba? Ubuto natin na kami. Ay, ayaw, init kayo bala na sila. Dugay man sila. Nangasa mong ka, oh. Ilaman, dugay mo. Kung ano. Nagluwat man ta. Sila sila ganina dahil.
Init sa spaghetti. Ari. Ayun. Ay, nahugasanan. Sabi ko, gato atong tulo na. Kuhaan ko. Ay, dire taka o. Ay, landong. Sayon na. Kamu tanaw, landong atong gipangita. Ang tanaan ko, gusto na. Dito babaw. Tumasa na sa kayo na. Tapsa mi kay dara dere. Mga unsa mi dara imong kuan strawberry pie. Oh. Wala mo manok ko, no? Duha lagi kay duha man ako, 2 piece man. Tulad ang kaon nila tiya, sila lang gid ay. Spaghetti. Tulad ang kano ba? Oh, kanat kilawon na lang nato. Tulad ang kaon? Di ikaw. Oo na. Ikaw na kay gutom na ka. Video sad. Hello mga katara! At welcome again sa aking channel. Isang inspiring story naman ang mga Pada papa ni mo. video na ako. Kakapulutan ninyo ang naparal. Pinanahin natin si Carla, ang babae ko. Parang lang nakaw na. Pilir ka. Ano ka? Tindakan mo. Pisti. Hindi. Muna. Wait lang. Muli kita sa sapa dito na. Moagi manggawa tag sapa. Oo, may po dito di agi di ay o. Be, sa pikas. Hoy sapa. Anak, likay-likay taat gyapon di ay. Ayaw na ganyan na nay tubig. Sakto dito sa pikas di agi. Ayaw na lang, mabasa lagi ka. Ganda ko ganun. Mayanda ka, tunog na lang. Tara, ayaw pakilid. Ari, oh. Pangimasa na lang, oh, nalapog ka ka, oh. Panghinay siya, ayaw sa pisik. Mao bitaw na, guba na na. Ano ka na gisuloob? Kato pa kung sa imong gisuloob. Bawas ng uwan.
Hindi, gamay ra. Betul, may pa dito tapikas agi. Bochangi. Mochangi. Sige, kay dito. Talaga pun day agi. Tapinpid na, tira oh, diri oh. May tubig. Abo pala stress. Abo. Iki pag-una. Ano din naman? Ha? Bado dili na clean. Isa? Wala taog. Tingnan mo. Ha? Tingnan mo. Karong, oy. Karong move. Ngarong way. Yahak. Nasaon. Kadak kong tubig. Basa dyan akong kasanes. Ay. Okay. Kapoy holo. Oh, di dapat to samot. May naji magbala. Naguba na pa. Ughan na imong ibuan na sa init imong sandal. Wala pag hinay. Asa pag isibilik mayo yung chinilas. Ngarong man day tag agianan. Kabasig lang na kay dabi. Ada ta agi ay. Ha? Ha? Ari nak diri nako. Huwag ka man. Ladi-hadi oh pamidpid. Ayo! Ato mi ka isa ay. Ada ka isang. Ato sabi dito ti isang kay wa pa mi kaon. Dito lang me. Yes. Documentary galore. Guba gyud na imong kuan, ano bitaw? Kanang gi sa loob. Pag hinay sa ay ana, ay lagi sa bilik may anak mayo mo chinilas. Basta na kay mo short. Di may panilabang ka diri kay kuan na oh. Okay, klaro ni niya noon. Nikat ka na. Hoy! Basa na kay siya. May ba niya anan nanta pa? Kailangan na kayo. Ikaw doon kami na. Ay, basa na kasunis ay. Grabe. Kaamong. Ada agi. Utaka ang gag-agi oy. Biskot.
Saka lang mig-agi do. Nanubay sapa. Mo lagi? Tiya bina ay. Hey yo. Oy, ano naman ni bata dira? Dudong. Matunog kas kawayan, oy. Sabi na. Nabot na dyan. Nakadako na sa ilo ni Tia isa. Dugay sa pinitawa. Hmm. May iwan